Sa police report, construction worker sikop sa drug buy-bust operation sa Ozamis sa PNP. Ibalik ka lang sa report sa Leoncio Medallo. September 18, alas 7 kapin ang takna sa kagabion, sikop ang usa ka construction worker sa gipagayong drug buy-bust operation sa Ozamis PNP nga gipanguluan ni Police Captain Elwood Kilat Malanog, ang Intelligence Investigation Officer ilalom sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Harvey Abellanosa, ang OIC sa Ozamis City Police Station uban sa sikan PMFC, PDO o PIO na ilang construction worker nga si Ronnie Tumapon Bagyo, 31 anyos, adunay live-in partner o residente sa barangay Doña Consuelo. Gihimo ang operasyon human napalitan sa poster buyer si Tumapon sa gituoang shabu sa kantidad nga 500 pesos didto sa Purok Ono sa maong barangay. Sa gihimong pagbody search ni Tumapon sa mga sakop sa kapulisan nga gisaksiyan ni Doña Consuelo Barangay Chairman Roski Fiel, DOJ representative og mga sakop sa local media. Nakuha gikan sa posisyon ni Tumapon ang 5 kagagmayng pakete nga adunay sulod sa gituoang shabu. Usa ka empty cigarette box nga mao gisudlan sa illegal nga droga ug ang 500 peso bill nga gigamit nga buy-bust money. Base sa atong nakuha nga impormasyon nga si Tumapon gisurveillance sa kapulisan sulod lang sa 2 ka semana. Nasayran ni Barangay Chairman Roski Fiel nga si Tumapon usa ka construction worker ug iya pa usab nga subayon kung kini usaba ka drug surrendery. Tan-aw pa man akong listahan gud, wala kung kini siya nitong nga gud. Manang ang amo ang plano nga tagsaon na mo adto kay sa 70 ko na sila kabuk piwods nang nga ana 20 ra kabuk sa di pa kabut 20. Mo nang nga plano mi sa PSB nga balay-balayon na mo adto. Si Tumapon gidala gilayon sa Ozamis Police Station ug mga tubang siya sa kasong paglapas sa Section 5 and Section 11 sa Republic Act 9165. Alang sa Ozamis Today, ako si Leoncio Medallo.